Mga igsuon, katong nibasa sa atong gospel, mao si Father Evaristus from Nigeria. Niya, usan ni siya sa among kauban diri sa Santo Rosario. Ang iyang, niya ba ito diri? Ato na. Tapayang classmate, ayang kapaisano, si Father Christopher. Amo ning mga barkada diri Santo Rosario, mga resident priest mediha. So ako, si Father Crescenciano Ubod, Father Siano, resident priest po ko sa Santo Rosario. Yan na ako na-assign sa prisuhan sa Cebu as Diocesan Prison Apostolate. Ako na lang gipapas diri, gikan ko sa Cebu City Jail kaganiha, gitatakan ko diri duha ka buok aron makagawas kog balik. So puhon og mga priso mo, ana panagad lang niya muna ako dito. Kay kanang inyong naong o kani akong naong puparihara sa dito sa taga-prisuhan. Wala, no? Nganong napriso man sila dito? Nganong napriso sila? Tungod kay nakasala. Kamo, naamoy sala? Wa lagi mo napriso. Nga naman, kay wa mo madakpi. Kato sila na timingan lang, nadakpan, o naroon, daghan-daghan naroon sila dito. Sorte kay mo, nga wa mo madakpi, pero og magpadayon kita niya itong pagpakasala, sa madugay, sa madali, madakpan kita. Mga igsoon, doon na pag-ngilad kayong mahitabo kung makasala ta, no? Kay matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, kana di ay nakasala, ang tawag niya ana, mga masakiton. And they need physician na kinahanglan sila doktor. So, kamong tanan diha, namoy sala? Mga masakiton mo. Kung hongi imong tupad, na masakiton ka. Sige, na. Sige, na rin. Ana? Imo nang giingnan? Wapa ka tamparusa? Ilhan man ani mong masakiton kay mahadlok man as uwan. So, kana mga masakiton, hadlok kay nag-uwan. Ang kanang way sakit, di man mahadlok og uwan, magpauwan ra man na. Ya kay kami, di amami dire sa atubangan, di man mi mauwanan, pasabot ana, kami mo'y pinakamasakiton. Mga igsoon, mianhi si Kristo para sa mga makasasala. Ang iyang gitawag, mao ang mga makasasala, aron mahimong iyang mga followers. Matod pa niya diri, I did not come to call the righteous, but sinners. Si Senyor Santo Niño, nga mo'y atong gidibusyonan, simbolo ni siya sa kaputli, sa pagkaway sala. Niya, sa iyang pagkabata, kay wa man siya sala, attractive kayo siya. Kanang mga tao, mga igsoon, nga way sala, attractive kayo na. Usba ko, nanamamoy payong, no? Usba ko naglingi ang imong tupad, og ma-attract baka siyang naong. Og dili gani ka ma-attract siyang naong, pasabot ana, daghan kay nagsa. Labi na gyud inigtan-aw nimo siyang naong, mahadlo ka kana, samot na gina. Muna kaming mga pari, attractive man kayo mi, pasabot ana, minus migsa. Awa din mo ma-attract na mo. Attract man ginamo usahay ang madre, kamo na ba hinoon? Ay, kaya dito na sister. Sister. O tanawa, di ba, magpakilid ginang madre, asa ginang pari, asa ginalas kilid. Kaya, may laing magkasinabot, kami raman sad. Kaya makasinabot ay ninyo nga wa man mo sa among religious life, kana sila nama sa religious life. Pulos mamisuod sa Ginoo. Ug hugaw na yung nahuna sad-an giday mo. Inoon makataghap sa mo usahay. So mga igsoon, ang sala maunay makaguba sa atong kalipay, sa atong kalinaw. Kung mahinumduman ninyo, kisay nanimbag hapon. Alas 7, karon ba oras ha? Nimba mo. Unsa may first reading gahapon, hinumdum pa mo. Kinsay gihisgutan.
Oh, tanawa. Ana sad ng mga sadan, dali kay makalimot basta pulong sa Ginoo. Pero libak-libak gani, dali kay na sila mahinomdom. Di na sila malimot. Karon ang di ninyo malimtan nga ang madli og pari magkaparis gidi ay. Tibaw na kanay, hinomdoman na ninyo. Pero di gyud mo mahinomdom og kinsay gasuwat sa first reading karon. Kinsa may gasuwat be? First reading karon. The book of Wagi tingog ay mong sabad kay mga buutan mo diya. So yan kana sila diyan. Book of Samuel. Nya kani si Samuel mao ni siya ang propeta nga anak ni Hana. Kanas Hana di na siya manganak. Nya nagampo siya sa Ginoong manganak unta siya. Pag anak na niya iyang giuli ngadto sa Ginoo ang iyang anak. Nya nahimong propeta. Nya gahapon ang mga tawo nangayo silag hari. Nya ningon si Samuel, di mo tagaas Ginoog hari as of this time tungod kay ang gustos Ginoo nga siya mao'y inyong hari. Ingos lahadi mi ana, gusto gimig ka ng tao gid among hari, parihaan ang mga tagalaing nasod nasa sila'y hari. Yan ingon dayon si Samuel sa Ginoo, Lord, unsa man ni sila nga mangayo man ginig hari. Ingon Ginoo, sige, ingna sila panguli na mo, kay tagaan mo sa Ginoog hari, pero sultihi sila nga paantuson sila sa ilang hari. Daog-daogon sila niya mag-anto silag maayo. Agi sulting Samuel, ingon lang po mga tao, bahala na basta tagay lang gimighari. Karon ang atong first reading nipili ang Ginoo og hari nga mao si Saul, anak ni nawasan mo kibaw. So, wa gid mo maminaw nindot kay itong pagkabasa sa atong first reading kisa pinagbasa to. Ano ra, kisa gitong Kisa tong anak si So. Hasta ang gabasa, wasad kay ba? Anak ni Kish, no? Kanas Kish, o wa pa na H, Kish on tana, no? Muna si Saul, maoy kinagwapuhan sa tanang taga-Israel. Gwapa man gina o gwapo ang mga Israelita. Si Saul ang kinagwapuhan. Siya pagi kinatasan og height nga taga-abaga ra niya ang mga tao. So meaning, the Lord chooses the best in the eyes of man. Gisakyan sa Ginoo ang ato bang tawhanon nga kinaiya nga mupili gitag kinsay kinanindutan, kinsay the best compared to others. Kusog kay taana tawhanon gid na ug mo nay hinungdan nga dali kay tang makasa kay kusog kay tang mutahod, kusog kay tang mo appreciate sa mga dias babaw kana mga nindot ug kahimtang gwapo, gwapa, bright, unsa pa, dato, professional, pero gandias ubos kusog kay tang muyatak. Nakaron ang Ginoo pag abot na niya. By the way, sundan na to gamay si Saul. Kani si Saul na himong hari sa Israel, pero nangapildi sila sa gubat. Hangtod gyud nga nagkurog-kurog na si Saul o kinsay mo depensa nila against ni Goliath. Hinungdan mong Goliath? Unya ang Ginoo nipili na siya og bag-ong hari na siya nagpili. Kinsa nagpili sa Ginoo? Si David. Si David maoy pinilian sa iyang igsuon. 8 sila kabuok. Siya maoy pinakauyamot. Wa gud siya i-appeal og presentar ngadto ni Samuel. Niingon gud ang papa ni David insa ay nakoy usa ka anak do ta gabantay mo to sa mga hayop ito ay latog i-appeal oy kay wa masagitoy ayo tawhana. Pero mo'y gipili sa Ginoo ang gitan-aw sa tao nga way ayo. Unya si David maoy nakigkontra ni Goliath og namatay si Goliath. Ibaw na mo ana. Nakaron pag abot ni Kristo, nagpadayon si Kristo sa pagpili og mga tao nga himuon niyang hari. The kings of the 12 tribes of Israel, he chose 12 apostles. Ug usa ni ana kani karong iyang gitawag nga angan si wa mo na minaw sa gospel. Kisa may nga ani iyang gitawag din nga tax collector. Dahil yapon mo kay Bao. Si Levi or Levi. Unsa ti kisa may scripturist na mo ni Padre unsa gyud tinuod nga ani niya pagka-apostle si dili ni siya Levi si kuan ni Mateo. Di ba ni siya si Tadeus? Son of Alphaeus. Polos ta din diwa kay Bao sige.
Nya, kay wa man ta mahibaw ang tanan, patakaan ta ni. Ay, di na mo importante yung mahibaw ta. Ang importante kahibaw ta nga ang pilion sa Ginoo kadtong pinilian. Mao na. Beka mo diha, unsa man mo, pinilian o pinili? Kanang imong uyab, pinili na nimo, pinilian. Sige. Og nipili gani kana, kay pinili gani mo, di kaliwat sa Ginoo. Pilia ginang pinilian. So kamo mga gwapa, pilian ninyo ang kana mga laksot ignaong. Aron wa mo'y kompetensya. Bitaw mga igsoon, nganong gipili mas Ginoo ang mga pinilian, kato mga sinalikway, way mga grado, mga makasasala, mga buangon, mga pobre, nganong mo may yang gipili? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Otros ako. Naglibog bitaw ko hantod karon ngano ni. Ako sa wap ako mapare, nagtubo ko dito sa Kahugan sa Pangdako, Guadalupe. Sa tanang linya sa balay anang Kahugan, kay maglinya man ang balay diya, kay naamami sa between the mountains, bitaw dito sa bukid ba? Kuan usanas mga hiking trail dito sa Napo, sa Pangdako ana. Nya, ang among balay maoy kinakatapusan sa linya sa mga balay gikan diri sa syudad. Nya kami sad usasad mi dito sa kinapobrihan nga maglisod mi kaog katulos o sa kaadlaw nga naagi ng kiyampi o kanang mais nga kanon. Mo to nga nahinay gyud eskwela, nahinay antos-antos lang gyud, ka-graduate gyud ko. Ka-graduate ko sa una daot kay kustanan. Karon igo-igo na gyud alsas tiyan no. Kargador sa ko dito, kargador, mamotos og mangga, niya kanang manguling, mughag kahoy, manggunag uma, mamakyaw gunahon, guaronon, muna akong kinabuhi isad sa una. Muanha ko din sa syudad, yes, Napo, Maris Guadalupe, wagi mo agda na kong kaon. Lami ra ba unta kayo ikaon? Nang magtanaw bita kas pan, na ibutang sa garapon ng mga sari-sari store, dagko kay ang pan, basta wa kay kwarta. Kung na kay kwarta no, mubati ang paano. Ang kabantay mo. Motos una, ganahan ko mukha og pan. Di jud ko kakaon, kay wa man ko'y kwarta. Igo-igo ramang gitaw niya. Karga mi anang bugat kayo, tag 50 kilos, tungtong dres. Kuha niya, lakaw 3 kilometro, agi anang bukid sapa. Suhulan may 15 pesos. Unya, kasagaran, utangon, pag yun, kay ibaligya pas karbon. So, mauli mi nga to, bukid, wagid mi mapalit usa. Mauto nga, perting paita, pero pagkapari na nako, karon ilug-ilugan kong pakaon, ay? Oh? Daghana laging mo pakaon, nako. Dito lang dapit sa amo, pag misa nako ba, napari man ko, ako maning classmate, ay gani, na, classmate na ako. Ambot, pari, pa na siya karon, no? Gani si Charles Jaime, no? Nagkan, usanis amo mga buutan, mga classmates, no? Anong di man mo agree? Wa mo kay bawo nga mo ni atong in charge sa mga unsa na sa kami mga kada bang mga daot inyong balay sa mga bagyo ba kani siya mo ni siya mo in charge siya mo patukod sa inyong balay doula o niya ni nya mo na nga pagkapari na nako nagkantamisa ko dito sa kapilya sa Napo kay ako gusto ditong agianan na kapilya. Sus, galalis naman dito ang akong mga iyaan sa pag-agawan niya. Atos, nakadungog ko ba nga siglang, atos amo ron pakanas tadi rin. Dili, usa amo ba yan? Usa mo dito amo ba yan? Sa dili, usa amo ba yan? Usa manhimot, makanggasabot. Pagkadungog nako, kamo ba, sa una, dinhi ko nagtubo, porting dugaya nako dinhi. Wagi ni agda na kong kaon. Nako, diin ba mo puyo sa una? Oo na, no? Karong pari na, so, tanang itudlo sa pari, ipadagyon. Oh, kada ikaon na mo, kaya di naman kayo mukha og daghan, kaya daghan naman kayo may gikaon. Yang maingon may, lami lagi kayo ng imong empanada. Ingon din, pusta pa din, pusta. Hurot kinagda. Nya kana usa ka sipi saging dagko kayo, nya among kuaag usa ka buok, nya maingon mi niduta pagkahinog sa saging. Uy, dada pa din, dada. Ipadagyon na. Oh.
kanang manok tinibuok nya kuha ala na mo usa ka bukpaa among kanon namo limi ag timplas imong manok no sa dada pa dada pa ipakapin patong buhi to sa tangkal sa tutulid buihaw matoy padaan kanang mga guwan kanang mga inana mga turta ini lami ipadahagid na usahay gud ang pari masipyat lang no ningon lami lagi na imong anak isa sige pa dada ay, wasan ni may nanay, kamukta ka. Himo na mong youth leader. Himo na mong sakristan. Himo na siya. Pagka nindot, yun ninyo mo anticipate, no? Mao na atong apan karon kay ang atong pilion ang kanamang mga naanas babaw. Mao may atong tahuron, mao may atong alagaran, mao may atong paminaon. Pero di apas ubos, way maminaw, way mo tanaw, way mo alagad. Unsa may gisulti ni Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. And only a little child can do this. Tanawa ang bata, naabagoy pilion ang bata, di mo pili og naong. Gawas og imong hadlok-hadlokon. Pero siya lang di imong pasagdat, di gina mo pilig naong, di mo pilig higdaanan, dili mo pilig duaan, di sana siya mo pili sa iyang naong. Kamo, matanawa inyong mga naong. Tanawa inyong naong, original pa ba na? May ang inyong buhok, original pa. Oh, kamo na'y nagpili, ana. Ang hinatag sa Ginoo inyo nang gitabunan, inyong kilay, original pa na. Oh, original, dili. Oh, tanawa, nananghid mo sa Ginoo, ana. Kamu, agin mo'y ayo. Kanang kolor sa inyong naong, original pa na. Oh, danag na ba kayo mong mga naong? Pero ang labang pangutana, kanang imong banag asawa, original na. Mauna. Kanirag yung bata, mo nang naingon si Kristo, unless you become like a little child, you cannot enter the kingdom of heaven. Kaya ang gustos Ginoo mga igsoon nga ma-appreciate atong ma-value ug atong ma-nurture ang iyang gihatag nato. Ang una niyang gihatag nato mao ang atong kinabuhing Diosnon, divine life. Gihatagan ta niya ana aron makasuod tag langit. Pero kumusta mang imong divine life karon? Wa ba nimo patya tungod sa sala? Ang hilo mo diya. Tama. Hinatag na nas Ginoo divine life, basig evil life na ang imo karong gipuy-an. Nya unsaon man pag-restore ni ana? Listen and follow Señor Santo Niño. Paminawa siya. Si Señor Santo Niño gitawag og bato balani sa gugma. Puyi ang gugma. Kay kanang gugma, kanang taong nahigugma, attractive kay na siya. Attractive ba? Kanang bato balani ko. Kung sabi ng bato balani? Magnet. Mamagnet ka niya ba? Matintal kag sunod-sunod. Pero karon naa man sa uban, magnet. Magnet oblast. Bato balani sa gana. Ato lang gaan-gaanon ang word gana. Pero ang tinuod gud ana, kaulag. Oh, kana ding nagsulob og perti ng mga sigaha. Kana bang nipis na kay gipang sulob. Nya mubo kay tanan ang gisulob. Unya gisian pagyud. Sus magkabuang miglikli og sunod asa naman ang mga gisian. Oh, ambot lang ni ako makaubang pare, pero ako, usahay, maturiring yun ko na. Aka mo, dili. Maganaw ninyo, kaklaro, ana. Turiring mangganay ko, nga buutan-buutan pa ko ninyo. Pait na kayo ron, oy, lisod na kayo tanan. Kamu din mga buutan mo. Congratulations. Kaya di man mo musulob og short nga mugbo. Di man sa mo magsulob ang mga sitro-sitro. Congratulations. Wa lagi mo affirm. Mao na. Last ang ni hari karon mga igsoon. Ug tungod ni anang tawhanon nga pangandoy, tawhanon nga katagbawan, ang nihari sa kalibutan karon dili na ang Ginoo, dili na si Santo Niño mo'y gitawag og hari nga gamay. Wala na kayo matuman ang ingon Santo Niño maghari ka. Kay ni hari karon mauna ang kwarta.
Si Kristo niingon, you cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and sa gid mo maminaw din. Both God and money. Ang kwarta na karon maoy naghari. Ang kwarta na ron mo'y atong gitahod. Pananglitan, si Kristo niingon, mi anhi kos makasasala kay sila mga masakiton. Kung doon na ro'y mangawat dito sa inyong balay, iguli ron ninyo, gilungkab inyong balay, unsa may imong isulti sa kawatan? Imo siyang kasukan o maingon ka, hala, diri lagi ang masakiton. Wala ka. Insa may tatog mo balik na, kay atong tambalan. Wala ka. Wagin mo tingog. Unya ron kung madakpan gid nimong kawatan, aktuhan gid nimo nga dagdanas imong laptop ug sa imong mga alahas, yan mao ginabutan nimo. Saman, kasukan dili. Kung ikaw nagsunod sa Ginoo, di jud ka masuko. Moingon jud ka sa kawatan nga, hala, grabe gid ang imong sakit. Siya ako kang ibutang sa ICU. ICU. Ang sabi ng ICU, I will see you again. Pasabot ana, imong tambalan ang iyang pagkakawatan. Ang sa imong buhaton, puni ang iyang gikawat. Og mao nay tudlo ni Kristo siya kung dunay mo pugos og kuha sa inyong kamisin, ipakapin ang kamis sa dentro. Kung dunay mo pugos nimo og papasan sa iyang karga og 1 ka kilometro, himuang 2 ka kilometro. Kung dunay mo sagpa sa imong 1 ka naong, ipasagpa sa dang pikas. Ang paradigm ni Kristo mga igsoon, pirmigyong pakapinan. Hala, suway ko no be, ikuha sa imong laptop anang kawatan, nadakpan nimo, pakapini ko nog flat screen na TV nga 56 inches. Di ba mo ingon ang kawatan, ayaw lang sir, sakto na ni sir, sakto na ni. Tahod na ni mo. Yan, labi nag-imong ingnon nga, sige, di nakakadaog ani, balik ka ugma ha, kaya ako ni andamon. Ana, kung sa may mahitabo sa kawatan, mo ambak pa to sa inyong bintana, di na, manuktok na to sa inyong pultahan. Nya mingon, sir, di anak ko sir, ako na tong dadon. Isaw di anak, nakapackage naman eh. Anak, imo nang ihatag niya. Nya, kung sa may mahitabo sa kawatan, di na siya mangawat, mahimo na siyang kayuan. Di na siya kawatan, kayuan. Og nagtuma na siya sa gospel ni Kristo nga nag-ingon, knock and it shall be open unto you. Ask and you shall receive. And you are now a good evangelizer. Imong giayo ang kawatan, nahimo na siyang followers of Christ. Wa man mo yun, sumuundang na lang sa ko. Sige na.